Ining ikawalo ka gabi mga isuon sa paghimo natog misa nobinaryo nga din kita na malandong sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato. Sa atong ebanghelyo karon gihulagwayan ta sa pagpanganak sa unang timaan sa katumanan sa gisad nga Dios nga kaluwasan. Nga diin na dunay usa ka babae nga landay nga manganak og lalaki. Kinsa ngalan gani sa babae? Si Isabel, no? Si Isabel. So nanganak na siya. O kani gihulagwayan ta nga gapong adlaw ang atong inahan ang Birhen Maria mipuyog 3 ka bulan usa mipauli sa ilaha. So karon mo na nga logical kaayo. Unya gihulagwayan ta nga human sa usa ka semana gihimo ang seremonya sa pagtuli mga igsoon. Now, mudapit ko ninyo kamong tanan atong pamalandungan ning mao nga panan-awon mga igsoon nganuman kay paralel gyud kaayo ang atoang bunyag nga nadawat ni ining gihulagway nato karon nganuman mga igsoon kay kini nga seremonya sa pagtuli sa sa kultura sa Hudiyo dili ni hygienic atong sabto na dili ni hygienic. Sa atong panahon, naguba na ni siya kay gihimo mang hygienic. Dili. Ang pagtuli, mga igsoon, usa ka religious ceremony. Nga unsay gipasabot ani, kung mobalik ta sa Jewish culture, mga igsoon, ang bata nga matao, nga after 1 week, tulion siya, timaan na nga siya gidawat o gipasakop sa katawhan sa Dios nga dunay kasabutan, katawhan sa kasabutan sa Dios. Sumode na gipasabot ani. Ang seremonyas sa circumcision is pagpasakop sa bata sa covenanted people. Now, kini mga igsoon, matrace up nato ni sa atong amans pagtuo nga si Abraham. Mobita to nga si Abraham, tigulang na nga gitawag sa Dios, dunay panagsabot nga gihimo tali ni Abraham og sa Dios unsa man nga kung si Abraham magmatinud-anon ngadto sa Dios, ang Dios mao'y iyahang ang Dios mao'y Dios sa iyang kinabuhi og panalanginan siya sa Dios nga diin ang kunon sa Dios nga ang kaliwat ni Abraham iyahang katawhan. Mao na siya mga igsoon. Mutong si Abraham gituli. Because that is the ceremony of covenant, panagsabot nga maalakip na sa balaang katawhan sa Dios ang magsunod nga kaliwatan mga igsoon. Una mo ni gipasabot sa atong bunyag mga igsoon, di naman kay ta ka-appreciate ani ron. No? Nga diin, sa ato ang yung kultura kaniadto, kanang mga inahan, humagpanganak, basta makalakaw na after 1 week, bunyagan man din ng anak. Kaya naaman tayo pagtulunan nga, kanang bata nga puya, delikado man na kaayo. Nya si bako niya nagmamatay nga walay bunyag. Munang pabunyagan dayon, di man pareho ron. Kaya karong panahon na, di man mahadlok ng mga ginikanan, mabunyagan ng anak basta wala pa'y humba. Burog manaan ay humba, mahadlok ng dili mabunyagan ang anak. Kay tan-aw ros bunyag, humba man. Unya, kanang bunyag nato mga igsoon, tinuod yun na. Gipabunyagan ta aron mahimong Kristiyanos, apan ato pong hinumduman nga ang atong bunyag mga igsoon pagpasako pud na sa simbahan. Unsang simbahan na ang katawhan nga nagtuo mga sumusunod ni Kristo. Mo pud na ang bunyag mga igsoon. Mo bitaw na ang atong simbahan ang katilingban sa mga binunyagan sa ngalan ni Kristo. Atong katilingban gitawag tag mystical lawas mistiko ni Kristo, we as the mystical body of Christ.
tungod kay ang mga sakop nining katilingbana midawat og naningkamot nga magkinabuhi nga magpadayag ni Kristo. Ambot og nakasabot bataan ni rong panahon na. Mabita mag-apply ta, mukatag biography gani, no? Wala, application, biodata, religion, Roman, Catholic. Kay pagpasakop og simbahan. Mao na. So kay gapasakop ta, dili ta magbuot. Kay gapasakop ang dagway ta. Unya, atong nadunggan, nga panahon sa bunyag sa anak na Zacarias, hinganlan siya, so tagaan og ngalan. Kay kining ngalan mga igsuon, mao ni pag-identify nato. Oo, nya ato po ning sabton pod mga igsuon, kay doon na may giulagway dinhi. Nga diin ang paghingalan nila sa bata, hinganlan unta niya lag Zacarias. Nya ningon man ang inahan, ayaw. Ang ingalan niya, Juan. Sumuingon sila nga, nganong Juan man nga wala man sa inyong naandan, wala man sa atong naandan, wala man sa kultura. So aron nga dili ta malalis, pangutan-on natong amahan. Unsay nitabo gani sa amahan? Bana ni Isabel? Unsay nitabo niya? Naamang. Ngano sa hinungdan nga naamang siya? Tungod sa iyang kakulang o walay pagtuo. Munang ang paghingalan, gipangutan na siya, unsa may ingalan sa imong anak. Kaya di man sa kasulti, muna nisulat siya. Unsa iyang gisulat? Juan ang ingalan sa bata. Na kining maong paghingalag Juan mga igsuon, dili ni simple yano nga pagngalan. Kaya doon ay kahulugan anak. Unsa man ang kahulugan Juan? John. Wa mo kabalo? Disgrasya. Ang meaning anang pulong nga Juan Mason, God saves. Ang Dios nagluwas. Mo na ang ilang mo nang si Zacarias nakita niya ang dakong buhat sa Dios. Nga karon nituon na siya, labi na kay nibisita si Maria, nga mao ang timaan nga anak magpakatao ang manunubos. So muna nga ang iyang paghingalan sa bata nga Juan, pagpadayag sa iyahang pagtuo nga ang Dios kadto kang Isabel nagluwas sa iyahang pagkalanday, unya kang Zacarias timaan nga ang Dios nagluwas sa iyang katauhan. Munang importante day kaayo mga igsoon ang ngalan gani mga igsoon sa karaanan, kita sa wapat mga Kristiyanos, ingon ani ba atong kultura nga ang ingalan nato i-associate tag nature nganuman kay kung unsay nakita nato kasi mga virtues ba or mga abilidad nato muna ingalan munang inundan ta nga kuan ngalan nga yung Junard Kilat. Ano ba? Ano na may kilat? Kay kusog pas kilat. Ano ba? So ikaw ang nature kaya tungo nakita na sa mga isun. So mo na siya. Pero for us Christians, pagkausap na nato, padyan na sa Christian, wala na tadyang mga virtues o ngalan na. Ang ingalan na nato, nganlan na taog santos nga sangay. Pagahinganlan taog santos nga sangay. Nga naman, kay magkinabuhi man ta nga magbalaan, magsantos, mabita na nga, padibusyonon tag santos nga sangay nato, ila-ilaho nato ning kinsa ning santusa nga gingalan nato, aron ana ta din na maghulma sa atuang mga mithi, mga birtude sa kinabuhi aron masantos ta. Pero tanawa, mo ba ni uso rong panahon na? Dili na. Maubita ng kultura sa atong relihiyon mga igsuon, gitagaan tag almanake, matag tuig. Ngano man ang almanake, pag-alalay na nato nga kung isa matao ni pisana ng mga ngalan mga santos, magpili ta. Nakadi man talayang masantos. Munang wata mangitag ngalan sa almanake. Kaya ato karon lahi naman tag kultura.
Muna pariyugod nila kung nahibulong sila. Murag lahi maniwa manis na andi na to ni. Mobitan ng kanang paghingalan karong panahon na may suon, muni naghulagway na to what culture this generation has. Muna tanawa, mga ngalan, wala na bili mga ngalan karon. Kaya ang giapas ron, nice to hear. Unsay nindot yung paminawon. Oh, di ba? Muna magpabunyan. Kinsay ngalan ani, lisura pa ni ngalan na. Kaya puro mga consonants, walay bawel. Kay nice to hear. Oh, unya ko na pabunyagan, arumaiyan ni Kristo. Pero unsa may gingalan? Unsay ngalan ninyong anak? Kuan Father Charger. Anong Charger man eh? Kay kombinasyon ngalan sa ginikanan, si Charitog, si Kuan Roger. Kay Remembrance Manila. So dili ang Ginoong Hesus may gipakita. Ang ginikanan. Di ba? Kadi imo ngalan, usa po ni ngalan, Kondom po ni Father. Ano man kay Konsolasyon og Domingo. Si awa ana. Nanay uban ron, inut kayo og ngalan. Usi ngalan ani. 2 ka liter. Uway. Uway. Kay mo nay spelling saratan into letters, Father. Tingalan ni Digi. Ha? Baling inuta. Yaw sa may meaning anak ko no. Wala. Kay nice to hear. Munang tanawa may isun, unsay direction kaninga generation. Di nataka, wala na, unsay klarong direction, wala na klarong direction. Na, di na kahibalog unsay diferensya, anak, panalitan. Karong nga generation, di na kahibalog unsay music ug sound. Ngano? Mingon silang music kung nagsaba man kay sa tanan. Kay sound man. Singing and shouting, wala na diferensya rong panahon na. Di ka kita kung say singing o shouting. Kanang singing mga igsoon, may mga na. And now, then is near. Muna singing. Nausap na shouting. And now, naidagan na singkuhan mga igsoon. Wala, nothing. Nga naman, kaya wala may direksyon. Unsa may klarong value ba mga igsoon ba? Mobita na nga, kini mga igsoon, ato ning pamalandunganan, kaya kamo mo ni nakita rong panahon na sa atong panahon ron. Di mo na mangutana ta, are we still in our Christian faith? Nga naghulma tag Christian culture, nga nagsubay sa atong pagtuo. Kabalo ba tag what is proper from what is not? So dili na deta kapataka mga igsoon. Mobita nang dinig ipasabtan ta nga, we are not free thinkers. Dili ta mga Freemasons. We are Christians. And as Christians mga igsoon, do na tayo focus sa ato ang kinabuhi. Unsa may atong focus? Si Kristo. We have one na tayo choice. Because otherwise, kung naatay laing choice, di pila de kabo Kristo di ay. Usaray Kristo mga igsoon. Mo bitaw na nga kung unsa ato makita karon, this is culture change dai ni ang pagtuo mga igsoon nagdala di ay og kausaban sa ato mga naandan. Muna nga kini tungod sa ato ang pagtuo mga igsoon. Mo bitaw na kining akong gisgutan yung magkinabuhi tas pagtuo, this is not original from me. Mao ni iyang katisismo ni San Pablo mga igsoon in the early Christians, mao gini iyang gipahinumdom. Unsa iyang gipahinumdom? Nga kitang mga binunyagan nga midawat ni Kristo magkinabuhi taning kalibutan na dili sa atong tawhanon nga panghuna-huna unsaon pagkinabuhi, kundi magkinabuhi ta sigon sa o sumala sa atong pagtuo ni Kristo, kanag mituo pata ni Kristo.
That is why atong ininawon unsay kultura sa atong panahon karon. The kind of parenting we have. Mga ginikanan, wala ra gyud, no? Don't mind, don't care. Unsa ra ilang layhan, kana nya gipabunyagan ko ng anak. That's why mga igsoon, we are reminded today. Sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag, mga igsoon, this culture nga pagpasakop din sa simbahan, pagpasakop sa faith community, nagsulod ta og usa ka kultura. And that is kultura sa kaluwasan, mga igsoon. Muna nga maghinaot kita nga sa ato nga pagpadayon, sa ato nga pagpamalandong karon sa misa aginaldo, dini unta atong hinahinayon may padayon ta pagpaningkamot, ibalik nato ang atong kaugalingon, ang atong kultura, ang atong kinaiya sa pagkabinunyagan. Let us go back to our life in faith. Hulmaon na to, kung wa manggaling mahulma, ligunon kung naana, atong palambuon mga igsuon, ang atong pagkinabuhi sa pagtuo sa Dios ug masinugtanon, masulundon nga to sa atong Ginoong Hesus, paghinaot nga pinaagi nining atong mga pagpaningkamot, pagkinabuhi, nga magmitinud-ano nga to sa Dios ug pagpaningkamot sa pagkinabuhi, pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, maato unta ang Pinoy-anan nga gisaad natong tanan human niining kalibutana, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog.